Sa lalawigan sa Bohol, nagadaghan na ang mga batang ipabakunahan kontra Tipdas. Gidala sa magtiayong dinyo ang ilang 7 ka buwang anak nga si Lian sa Buoy Barangay Health Center, Tagbilaran City, Bohol. Kagahapon aron magpabakuna, batok Tipdas. Usa si Baby Lian sa 94 ka mga masuso nga nagpabakuna dungan sa pagbakuna sa anti-pneumonia. 6 hangtod sa 11 ka buwan nga masuso ang ngayang bakunahan kontra Tipdas. Wa man sab mahadlok ang mga ginikanan nga magpabakuna sa ilang mga masuso taliwa sa Dingvaxia Care. Sumapa ni Neria Dampor sa Buoy Health Center, mas daghan ang mga nanay nga nagpabakuna sa ilang mga bata karon itandi niadtong Pebrero 6 nga 60 ka mga masuso lang ang nabakunahan. Doon na igong supply sa vaccine nga libreng ipanghatag maong walay rason nga dili magpabakuna. Gani andam ang City Health Center magbalay-balay aron masigurong mabakunahan ang tanang mga bata.